Kinsa ba kaninyo ang nagmasulugon? Kinsa ba kaninyo ang may kasakit? Kinsa ba kaninyo ang way paglaom? Dangop sa Diyos. Kinsa ba kaninyo ang nagmalipayon? Kinsa ba kaninyo ang dunay gugma? Kinsa ba kaninyo ang may pagtuo? Dayga ang Diyos, dayga ang Diyos. Kung gusto kang magmalipayon sa bugos mo nga kinabuhi, pasudla si Jesus, ihagayon sa imong kasing-kasing. Gusto mo ba gayon maangkon ang matuod nga kalinaw? Makaplagan mo lang kini, ihalang kang Jesus. Gusto mo ba gayong maangkon ang matuod nga kalinaw? Makaplagan mo lang kini, ihalang kang Jesus. Gusto mo ba gayong maangkon ang matuod nga kalinaw? Makaplagan mo lang kini, ihalang